Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon. Padayon ta mga igsuon sa atong pagtuon ug kuhaon na to ang atong pagatun-an karon gikan sa libro sa Philippians chapter 1 verse 12 to the following verses mga kaigsuonan. Verse 30. Pero ang atong pagabasahon igsuon na lang sa 12 to 14. Ingon ang pulong sa Ginoo. Buot nako nga masayod kamo mga igsuon nga ang nahitabo kanako nakahimo hinuon sa pagpauswag sa maayong balita. Nga tungod niana nahibaluan na sa tibok palasyo ug sa uban pa nga ang akong pagkabilanggo alang kang Kristo. Ang kadaghanan sa kaigsuonan nahimong masaligon sa Ginoo tungod sa akong pagkabilanggo o misamot pagkamaisugon sa pagsulti sa pulong sa Dios nga walay kahadlok. Nining panahon na mga kaigsuonan na si Apostol Pablo sa bilangguan, mao nga atong nadungog kaganina, o gamay lang nga background niini ang nagsulat mo si Apostol Pablo. Unya ang audience mga kaigsuonan, the believers at Philippi, prosperous Roman colony. Kumbaga ilawom sila mga kaigsuonan sa pagpangdumala sa mga Romano sa kaniadtong panahon. Banabana sa mga scholar mga igsuon ang pagsulat AD 61. And then ang theme sa tibuok Pilipos mga kaigsuonan from chapter 1 to chapter 4 natong tunan ingon din Paul writes to encourage the Christians at Philippi to live joyfully in every circumstance. So dunay mga panghitabo nga kalisod sa ilang kinabuhi. O usab mga kaigsuonan, scholars have debated Paul's location when he wrote Philippians. So base pa sa mga scholar, ilahang gipilian mga kaigsuonan o sa ilahang pagtuon mo ning mga lugar, Caesarea, Ephesus o Roma mga kaigsuonan have been the three most commonly proposed locations. Kung atong lantawon sa Book of Acts chapter 23 verse 35, chapter 1 verse 13 and 20 mga kaigsuonan. And then sa banabana nila mao to kaganina nga around AD 60 or 61 mga igsuon. So doon natay mga pagtulunan nga pwede natong kakuhaan o kadasig nining mga higayon in relation sa atong kinabuhi. Unsa man ang gusto nga idasig na Apostol Pablo ngadto sa church sa Pilipos mga kaigsuonan nga mubarog sila taliwala sa ilahang sitwasyon. Okay, ang sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Pilipos gisulat alang sa unang iglesia nga gitukod ni Pablo didto sa Europa, sa Romanhong lalawigan sa Macedonia. Gisulat kini samtang nabilanggo si Apostol Pablo. May mga higayon nga nasamok siya tungod sa ubang Kristohanong magbubuhat nga misupa kaniya og nag-uol usab siya tungod sa sayop nga pagtulunan nga gipakaylap didto sa iglesia sa Pilipos. So mo ni ang tuyo mga kaigsuonan nga gusto pahimangnuan, pahinumduman ni Apostol Pablo. Apan tungod sa sayop nga pagtulunan nga gipakaylap dito sa Pilipos, apan kining maong sulat nagpakita sa kalipay o pagsalig nga ikasaysay lamang diha sa dakong pagtuo ni Pablo kang Hesukristo. Muni ang pagpadala niya ngadto og sulat mga igsoon. Ang nakaaghat ni Pablo sa pagsulat nining maong basahon mao ang iyang dakong tinguha sa pagpasalamat sa mga Kristohanon didto sa Pilipos tungod sa gasa nga ilang gipadala ngadto kaniya aron pagtabang sa iyang panginahanglan. So ingon ana ang Pilipos mga kaigsuonan. So kung dinhi ka moagi sa while nga naglantaw mo sa kuha, kung magatubang ta mga kaigsuonan di sa tuong bahin, undiri ta moagi is una natong maagyan ang Tesalonica, kung diri sa Pikas igsuon mao ni ang Pilipos. Kung diri ka mo agi sa Pikas, moagi sa ka sa Troas, dayon Samothrace, Neapolis, dayon Pilipos ay ka maabot mga kaigsuonan o gidescribe ni Apostol Pablo kung unsa ka nindot o kasing-kasing mga katawhan didto mga igsoon. Dunay tulo ka pagtulunan nga makatabang kanato sa iglesia sa Pilipos mga igsoon nga nining higayuna kakuha na sab nato og kadasig. Ito sang padayon nun basa ang gamay lang nga background igsuon.
Igamit ni Pablo kining maong higayon aron sa pagpalig-on kanila ug sa ingon makabaton sila og kusog o pagsalig bisan pa sa mga kasamok nga miabot kang Pablo ug kanila usab. Nangamuyo si Pablo kanila nga mabatunan unta nila ang mapaubsanong kinaiya ni Jesus o nga dili sila gamahan sa hinakog nga tuyo o garbo. Gipahinumduman niya sila nga ang ilang kinabuhi nga nahiusa kang Kristo gasa sa Dios nga ilang nadawat pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa mga tulumanon sa balaod sa mga Hudyo. Kay ang mga Hudyo mga kaigsuonan dunay actually di lang upat daghan ni sila, pero ang familiar na to is kining word nga pariseo or Pharisee. Ang ilang practices ani dili na to isa-isa tanan makuha lang tag-usa. Nagtuo ni sila og resurrection o pagkabanhaw. Ikaduha ang Saduseo. Ang Saduseo dili sila moto og pagkabanhaw, munang na ay arguments sa mga kaigsuonan. Ikatulo is essence. Ang grabe ni sila ka stricto kabahin sa Pentateuch or sa balaod mga kaigsuonan. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. And then ang katapusan is ginatawag zealots sa tradisyon, mga seremonyas, uban pang mga butang mga kaigsuonan kabahin gihapon sa Torah. Makita nato kung unsa sila ka strikto. Ug kaning tulo mga kaigsuonan ni kuyanap ni sa lugar sa anitong panahon sa lugar sa Galilea. Kini mga tawhana mga kaigsuonan. Tungod sa panahon ni Ginoong Hesukristo, kung ato ang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, nahimong nabahin ang Palestina or Palestine was divided into 3 regions or provinces. Sa north mga kaigsuonan gitawag Galilea, ang center Samaria ug ang south mao ang Judea. Didto ang Jerusalem kung ato ang tagaan og pagtagad usab. Napoy gitawag Upper Jerusalem and Lower Jerusalem mga igsuon. Okay. Dul sa katapusan, nagsulat siya mahitungod sa kalipay o kalinaw nga ihatag sa Dios niadtong nahiusa kang Kristo. Kining maong sulat naghatag og dakong pagtagad sa kalipay, pagsalig, panaghiusa ug paglahutay diha sa Kristohanong pagtuo ug kinabuhi. Nagpadayag usab kini sa dakong pagbati ni Pablo alang sa iglesia sa Pilipos. So mo ni mga kaigsuonan ang pagtulunan nga makuha nato tulong pagtulon. Una is ang 12 to 13 mga igsuon. Ipakita dinhi ang Christ-centered life. Kining nakasentro kang Ginoong Hesukristo nga kinabuhi. Buot nako nga masayod kamo mga igsuon nga ang nahitabo kanako nakahimo hinuon sa pagpauswag sa mayong balita. Natungod niya na nahibaluan na sa tibok palasyo o sa uban pa nga ang mga akong pagkabilanggo alang kang Kristo. Ang kadaghanan sa kaigsuonan nahimong masaligon sa Ginoo tungod sa akong pagkabilanggo ug misamot sa pagkamaisugon sa pagsulti sa pulong sa Dios nga walay kukahadlok. Kung nakasentro mga kaigsuonan ang atong kinabuhi diha kang Ginoong Hesukristo, dili ta mahadlok mo atubang og mga pagsulay. Kay dunay paglaom, dunay kasulbaran ni tanan mga kaigsuonan. Nadasig sila maayo kay bisan si Apostol Pablo na sa bilangguan, padayon nga gidasig sila. Ug mausab ang ilang gibati mga kaigsuonan nga padayon usab sila ang nagapaabot sa pulong sa Ginoo nga walay kukahadlok. Ikaduha nga makuha natong pagtulunan sa gibuhat ni Apostol Pablo ngadto kanila, encourage the Philippians in their faith. Gidasig niya ang mga magtutuo ngadto sa ilang pagtuo gikan sa verse 14 to verse 16 mga kaigsuonan. Sama ni basahon nato ang verse 15 lang. Tinuod ang uban nagwali kang Kristo ug gikan sa kasina ug sa pagpalabaw, apan ang uban gikan sa maayong kabubuton. Idasig lang ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga mulahutay sila sa ilang pagtuo. Hindot panggod ni nga kita naningkamot ang mulahutay sa atong pagtuo, dili ta manghilabot sa uban. Even though unsa mga motibo sa uban, but panlimbasugan nato ang ato ang pagbarog diha sa Ginoo ang tinud-anay. Bahala na mga kaigsuonan kung giunsa nila pagbarog ang ilang pagpangalagad. Ang pinakaimportante, dili ta magabuhat sumala sa buhat nga dili makapahimuot sa Ginoo. Katapusan, ang makita nga gipaabot ni Apostol Pablo mga igsuon, love and service to others.
kining gugma ug serbisyo ngadto sa uban. Ihatag nag example kining kinabuhi ni Timoteo ug Epaphroditus mga igsoon kung unsa ang ilahang mga sakripisyo, kung unsa ang ilang gibuhat diha sa pagpangalagad. Ang lesson mga igsoon bago ni main ang video is importante kayo nga mahimong sentro ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kinahanglan usab dasigon nato ang mga kaigsuonan nangalagad magwala nangalagad para mahimong badasig sila sa ilang pagpangalagad ug dili nato ihikaw ang gugma ug ang pagserbisyo sa uban kay pinaagi nini makita nila kay tinuod tang nangalagad sa Ginoo. Ang iglesia sa Filipos mga kaigsuonan padayon silang nibarog bisan taliwala sa ilahang kalisod sa ilang kinabuhi. Actually dili sila perpekto, naapoy mga pagkulang. Dunay ni arise nga dili pa nagsinabtanay pero gidasig sila ni Apostol Pablo sama sa chapter 4. Ningon siya nga sa nahitabo mga kaigsuonan kung inyong pagabasahon makita niyo diha ang dunay dili pa nagsinabtanay to ang preceding verses apan ang 6 ug 7 nagpahinumdom siya nga kinahanglan daw ipahibalo nila sa Dios pinaagi sa pagampo aron ang kalinaw nga dili matugkad sa tao masinati nila. Hinaot mga kaigsuonan nakapahinumdom kanato ang iglesia sa Filipos nga punta mobarog kita sa gikan sa gugma dili sa hinakog ug tuyo ug garbo mga kaigsuonan. Padayon kini nga magadasig ang inyong igsuon sa pagpangalagad ug magaingon ang kadaugan atong matagamtaman kung kita magapadayon diha sa Ginoo. God bless igsuon.